everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Wow! Lami agos pansit, goy! Ang inyo sang pansit. Wow! Napag fried chicken! Ay, pasensya na. Luhar sa yun akong giluto. Tipid. Ay, okay na nang uy. Okay ra jud. Kay imo na nang akong bahin. Abi pa lang, di ka pinangga. Sige na, mga na ta. Kay wala ka ko karong taod-taod. Asa ka? Uban ko, bi. Ha? Pwede? Bisag karon lang. Tingali katapos ang Pasko na unya ni nga mag-uban ta. Uban ko, ha? Ha? Oh, kuan Jin. Uban ko. Sige na, mga ono na ta. Kalamig yun mo maluto og pansit ng uy. Lami man sa mo luto si mama nimo. Awa o? Mamo ganin niya akong gikaon no? Imo na akong fried chicken. Thank you. Ibaw ko ay. Paborito na nimo. Nainom doon pa day ka? Lain sa kigdi. Biya mo dag tuslob sa kitsa pa. Lami man. Wow, kalami. Mingawan gigol sa imong luto nang kung malayo na unya ko din he. So, sige, hisgutan ng malayo eh. Puyo ra ka din kay na, magmingaw ko, kunwa ka. Tinuod? Mingawon ko nimo. Kay wanay danghag kaayo nga magkaunog nga parehas nimo. Ang kitsa pa nabo sa aping. Uy. Lipstick niyo. Paborito bitaw ni nimo. Ay, Dave! Hoy! Pasko ron. Di mahimong mubawas. Pasko Tikasan, ron. nang awa na gud ang Ayaw, Dave! Dave! Puyo na. Mga mo. Sorry, Nay. Ay, sagbiyais nanay, ha? Hapito na nako si Papa nimo unya. Inigawas na ako. Temsa, di ba ningon mo ko ni mo, muuban ko? Dili. Puyo. Pero... Puyo gani. Okay? Uban nila na sa nanay din, kay di ka mahimo nga muuban ako. Asa day ko? Mula ka gani. Asa gani? Pangdakong tao niyo eh. Wa kay labot ini kay bata pa ka. Wa pa ka mutubo. Katugog sa'yo aron nga makatubo ka. Abi mo bo man ko. Pero di sa ko putot no. Taas lagid ka. 5 feet ka hako. Og 5'11 ko. Unya, 17 pa ko. Nga sa to pa, mutubo pagi ko. Ambot lang ka. He, ang bukiro. Hoy, Dave. Laggard. Hoy, nagapuha na ng amiga mo. Gusto na. Asa lagi ka pa? Ato ka sa imong mga amigo o ba no? Mag-inom na sila nang. Ayaw nagpalakta nang. Mahubog ko niya na. Unsa? Kanusam ko na nahitabo nga naghubog-hubog ko bi. Karon pa. Pues nasayop ka. Di ko mainom ron. Uy. Di gani. Saon ako pag inom nga si Imi man nga akong ikakita. Siya di ay. Sige. Kaulog maayo ha. Midaot ra ba ka? Unsa man ka? Nanakay na inlaban sa. No. Kinsa man abi. Sulti ko kay na makatilaw ginana kong tawhana kung binuangan ka. Wa pa sa kita sa akong na kumo. Na. Manong wakman. Nga imo man ang kumo. Ha? Unsa? Waoy. Halo-halo tata. May lakaw man di ay ka. Nga ikaw ray malipay so dili na lang oy. Luod ka? Wa. Luod ay. Kaigihan sa niya akong amiga eh. Isa pa. Sige lang. Mamawi niya ako nimo. Ugma kita na sa imong laag. Tinuod. Dagi. Di ba nay?
Abutan yung duha oy. Apil-apil man ko. Darong ba? Malaat ugma. Promise? Promise. Yay! Asa man ta? Sa plaza. Sa plaza? At tura ta manglaag dito? Oo. Ihap-ihap tas mga jeep nga mangagi. Ihap-ihap. Agay, aga kong tunggan. Sige, ihap-ihap. Agay, aga kong tunggan. Agay. Pagkalahi na gyud sa Pasko karon, aligre man kaayo ang Pasko kaniadto sa Batan-on pa ko. Bisan dili daghan ang mga buto-buto anang sana lubintador. Ay aligre magihapon kay may mga kaldero man ug planggana mao man ay among gamiton. Karon, peligro na kayo ay nga mawad-an og kamot og tiil kay mabuthan. Ang uban gani wala na nga butan na. Hay, pagkapait. Naglita niya naman sa ni siya, oy. Kanus aman ni siya muundang. Wala magani kay tingog-tingog diha. Naunsa man ka? Daga, gaduka na ka? Wala. Daka ako. De, matuog ka na. De, panghipusan na ning ni Aslamisa. Kay, may nalanikan o na tuog ma. Dili na ta magluto kay niya pa may sobra. Lala. Oo, naabte ka man lagi nga, gipahipos. Kay duka naman dyan ko lang. Ganyan na pa kay kung kahigdaon ba. Pagdali og panghipos diha. Unya katog na inig kahuman. Kay ako, ari ko diri sa gawas abay. Maglantaw-lantaw una ko sa gawas. Unsa? Napatay. Dili makita niya si Dave sa gawas. Alas 2 na. Wa pa man kaya pa magawa si Amy sa ila. Ingon pa niya, dili rin magtugay o katog ang lula. Ano lang kung din magpaabot sa atbang sa ila. Alam nga, nakita din ako siya nagawas niya. Ay. Oh. Yabli ang ilang pultahan. Mugawas na siya. Akong tagbuon. Mugawas na ko din sa kong gihupo-hupuan. La, taysa la. Ay, odsa ba? Mangupot ka man. Abi ko bag, manghipos ka sa lamisa kay matuog ka na. Ay, kuan ba? Ayaw na paggawas. Unsa? Ay, magbuot ka magganahan pa kung maglantaw-lantaw sa gawas. Basin pag may kaila patadiha nga mula bay, mangayo tagpinaskuhan. Kuan lula ka ng aso kayo lula. Hubakon ka na sa punya. Dili na lang ka sa ato la. Lisod na kayo, muto ka na sa nang hubak nimo. Maglisod ka ra bagyod o ginawa. Unya, dili ba maayo para nimo ang aso? Labi na ng pulbura, makadaot na sa baga la. Aw, bitaw tuod no. Anahala, sige. Isira na lang og balik ng pultahan. Ilak ha? Oo, lola. So na lang si mong kwarto la. Ay, dire-era ko sa sala. Ha? Mag-unsa man ka dinila? Awa pa magkubagdok ka. Ay, ato na lang paabot sa imong duka sa imong kwarto la. Ay nga ba pakatulgon man ko nimo, wa pa man ko magduka. Unya, Pasko masabron. Panagsaragani ko matuog og dugay niya. Dalion pag yung ko nimo. Katuog nag-imo dito. Ay pangangin. Lola. Kapita, uy. May ganit, nagka-break pa ko. Masakpan gid ko sa apuhan ni Amy. Abi kog si Amy na ang gawas, ang iyang mading apuhan. Ug dali nga giapas na Amy. Mura man og nakabantay tingali ang iyang apuhan. Bahala na. Dinilang gid ko. Di ko mobiya hangtod nga dili mi makita ni Amy ron. Inday. Kung nagduka na ka nang, katog na lang. Ako na huwat ni Dave. Ako na abli unya niya kung maabot. Wa ka kapangitaas inyo ron. Ingon man si Dave nga hapito niya si Mama. Nya ipananghid ko niya nga anhi ko, ubanan ka. Ay, salamat Inday ha. Pero mayawi man ta tumataan din isbay. Katuog na lang sab. Mag-aras 3 na bes kadlawon. Wa pa man sa kudo ka anang. Nakasiguro ka? O nang,
Anad man ko. Usahay, dugay kong matuog kay magtuon. Inday, abi ni mo. Pagkadako gusto ko pasalamat na ikaw mo nahimong suod nga amiga sa kong anak. Muutan ka, pasinabuton, taas og pasensya, lapad og panabot. Mulapad basad akong atay anak nang. Salamat. Oo, mana. Kung makahimo pa lang ko sa pagbuot sa pagbati sa kong anak Inday, gibutan na nakos Dave. Nga, Nga unta, kung hingkod ng inyong pangidaron, ikaw ang iyang dayonon. nang, sinang ana. Ay, kampanti, lagi kay ko kung ikaw ang iyang ikadayon. Naibaw ko din, magmalipayon o magmalinawon ang kinabuhing pamilyado sa kong anak. Kung parehas pa lang unta mo og panlantaw ni Dave ng ana, nindot unta kaayo. Nga sa ato pa, wag gid ko masayop sa kong gituhuan. Ha? Nga unsa nang? Nga nakagusto ka sa kong anak. Nang ana. Nakasabot ko. Kasabot kay Puday. O manghinaot ko nga unta. Kung lubalabay man lang ng pagbati sa kong anak ngadto siyang hinigugma ron. Unta inig-abot sa hustong higayon. Kamoy magkadayon. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!